Okay, so good day. So anita sa tuwang next example sa anita sa atong example sa atong ideal gas law. So to recap lang, ang ato alang gi topic ato is ang universal gas law nga PV is equal to MRT. Orang imo ang P is for pressure, V is for volume, M for mass, R is for specific gas constant, and T is for the absolute temperature. So kana lang nga to ang gi-discuss sa last nga meeting. O kato pong mga basic nga mga laws. Okay, so mungan ito sa example na to. So para sa example, okay, so kana nga to ang problem. Okay. So a drum daw, a drum 6 inches in diameter and 40 inch long contained acetylene at 250 psia and 90 degrees Fahrenheit. After some of the acetylene was used, the pressure was 200 psia and the temperature was 85 degrees Fahrenheit. What proportion of the acetylene was used? So unsa kunoy proportion, pila ka percent sa acetylene ang nagamit? What volume would be used acetylene? What volume would be used acetylene occupy at 14.7 psia and 80 degrees Fahrenheit? So kaning problem is na ani si Jasa atawang book nga gisubay, so kang Santa Maria gihapon ni nga book, so wala ta nagamit og lain nga book, mao ra gihapon to. So dinhi para ma-evaluate ni nato, naay duha ka sitwasyon daw. So ang first nga sitwasyon, wala pa nimo gamita, then ning gawas ang imong mass, so ang acetylene atong i-consider nga ingani na lang ang gisudlan sa acetylene. So kana sa toy butang nga puno ni siya. So katong puno pa ni siya, ang ijaha daw ang diameter, ang diameter is 6 inches. And 40, ang length niya is 40 inches long. That is 40 inches long. Then, ang ijahang temperature or pressure, so pressure is 250 psia and 90 degrees Fahrenheit. So, mauna katungwa pa si Jack kuhae. Then, ninggawas daw ka og mass, so na ay mass nga ninggawas. So muna nga itong mass used, so ninggawas nga ito ang mass, so expected na nga ang sold sa ibang acetylene is ning gamay. Acetylene tank. Ang sold sa ibang acetylene tank is ning gamay. So ang iyang bagong condition is now 200 psia and the temperature is 85 degrees Fahrenheit. So unsa daw nga ito ang pila daw ka percent ang imuhang nagamit sa imuhang whole acetylene. So this is assumed nga ang imong R or ang atong gas constant is 59.35 foot pound per pound degrees Rankine. So muna nga to ang specification for acetylene. So every gas constant medyo unique si dya, lahi-lahi. So para mahibawaan na to ang iyahang pila iyahang gi mass used. So kay bawta nga dapat if ato ni butangan nug M1 ang sa sold ana, din atong butangan ni M2. Therefore ang ato ang mass used is equal to M1 minus M2. So ato ang gi minus. So pag minus na to nga na mahitabuan na ron is atong solve ni, so ang M1 o ang M2. Okay? So for M1, ang atong gamito na ni Timan Inga, ang mo-define sa imuhang gas is ang kaninga formula. Gi-define na si Jas. So if na kay pressure volume, mo-equate na si Jas sa gas constant temperature iyang mass. So muna niyang pinaka-absolute na itong gamiton. So para sa case nga niya, para mahibawaan na ito ang iyang uban niya properties, for M1. So sa M1, sana kay PV is equal to MRT. So diba na kay temperature sa 1, na kay gas constant M1, mo ni atong gipangita sa itong pambutangan ng mga 1. So ang volume, makalculate lang na ito ang volume, din na kay imuhang pressure.
Okay, so atong timan antong giingon sa libro nga ang atong gamiton as long as ang atong gamiton is fit tanan, atong gamiton is kanang pounds tanan, automatic ang answer nato ingan na is naka-fit ra pod ug naka-pound. So naa nga naa nagpalibot. So ano lang ipakita ninyo para dili mo ma-confuse. Sige. So sa pressure na to, atong pressure is, sige, 250 PSIA, so pounds per inch squared. Okay ka na. So nakay 250 pounds per inch squared. Times na to sa to ang volume. So atong gamiton isang bracket kay para braces kay para ma-distinguish na to ang volume, dili ta mga saag. So ang volume na to is pi d times height. Okay, ito na lang ng ikuan. Pi r squared, so pi times itiyahang radius squared. So diameter na to is 6 man. So pi r. So ang ato ang diameter is 6 man. So ato nang himuon nga 3. Kay d over 2 is r. So nang kay 3 inch. Ato lang ipambutang ni inch. Times squared times pi r squared times length. So 40 inch. So 40 inch then mauna ni si Jap para sa ijahang volume. So P then na kay V. So equal na siya sa M then na kay R. So ang ato ang R is 59.35 foot pound per pound degree Rankine. Then nato ang temperature is 90 degrees Fahrenheit plus 460 para mahimo sa dyang Rankine. So tanaw na to, diri atong i-evaluate ni. Timan nga, ang kani is naka-inch. So dili ka makakancel inig abot nimo sa panahon. So wala kay makancela ni. Kay inch man ni din kanin naka-pound. So atong buhaton ni nga ni, ang atong gas constant atong sundon kung unsa unit ana. So bear in mind kani ato sundon or dili ta magamit og inch. So atong buhaton na ni, ato ning i-convert or magbutang ta og multiplier. So mahimo ani, mahimo na ng 250 pounds per inch squared times 144 inch squared over feet squared. So ako lang nang i-convert into feet. So makansilang inch. So nakay nahibilin nga feet nga niya. Then para nga niya, ato lang ni i-copy. Kaya bawa naman tanga inch squared times inch is inch cube. So mahimo na nga pi 3 squared times 40. Then akay inch cube. So ato na multiply yan og diba ni, sa imong conversion naman ni sa babaw ang inch cube, di ba? So ato ning himuon nga 12 inch dyan na 1 feet. Pero ato nang i-cube. So mura na ang ato ang conversion. So automatic ma-convert na ni siya. Kay every time ang good nga mag butang ka ni, butang imo ni times sa 144, then times ang puni mo ni 1 over 12. So tulo man ni ka-inch nga ha. So tulo po kabuka to ibutang din niya para mag-match. So timan na to, ang power niya ma-distribute sa feet din na sa inch cube. So makansil ang inch cube. Basta timan ilang mga ayaw ipabutang sa babaw ang inch. Kaya ma-inch to the power of 6 na. So may tabuan na ang otoway makansil. So ito ka nang i-convert. So ka na ma-feet cube. So expected ani, kanyang mahibili na ni nga kuanis makansil ang inch, makansil sad ni. So is equal to mass times 53.35 feet pound per pound degree Rankine. Then na kay 90 plus 460 degree Rankine. So ang Rankine na to diri is makansil, then makansil sad na para nasa Rankine. So nakancel lang duha. Then di man na to ang pound nga is na mas babaw din na po kay pound nga is. So makancel yung pound force. Di man ni, kani nga foot pound is pound force ni. Kani pound force po na per pound mass. So mahibili na ni, na kay over nga per pound. So kato ni i-manipulate,
atong i-process ni atong i-evaluate tanan, makakuha ta og value nga mass is equal to ang kaning pound diri sa over, syempre kanita na numerical value kay atong naibalhin sa pikas. Ang kaning pound nato nga naka over is equals multiply na nato sa pikas. So automatic mo gawas na siya sa babaw. That is pound mass. So for pound 1, sundon lang nako ang answer sa libro. So na kay 0.7218. So money para sa mass 1. So this is for the mass 1. Pero ako ka nang ipakita ninyo unsa ka kanang complicated if kanang inyong manumanohon. So di, ang time is dili na to na amigo sa exam. So atong buhaton ni ngani every time nga makakita kag feet, ato na nang i-multiply daan into inches, the mean inches. Every time nga makakita kag inches, ato na nang i-convert daan into feet. So mahitaboy nga na pwede nagdili na to ni pansuwat ni kanang 250. I mean kanang pound inch kana, basta kahibaw ka nga 250 na si Jaden na ka-PSIA, automatic times na lang na siya og 144. Mahitabuan na is ang iyahang unit mga tanggal tong inches, basta PSIA, basta PSIA times si og 144. Then na kay pi times 3 squared times 40 times sa nato ni og 1 over 12 to the power of 3. Kibali mo kagilux spam na lang ninyo ba? Is equal to m then ang kay 30 adili ni 59 eh, sorry natay correction, 59, this is 59. So 59.35 then ang kay 90 plus 4 60. So timanan na to, ang tanan na tong unit for length is naka pound o naka feet, tanan nga unit sa force is naka pound, ang tanan nga unit sa mass is naka pound. So kung nakay mass diri nga kuhaonon mass, then wala jud ka nagamit og lain nga mga kilogram, wa ka universal lang imong digamit nga unit, ba automatic ang mugawas ana ining solve nimo bisag balik-balik ko nimo, automatic naka pound na, basta singular ra ang klase sa kanang unit na gigamit nimo. So para sa kaninga English, ang atong gamiton para sa English nga mga units is feet, second, pound og rankine. Kanara nagpalibot ang naa. Then kung sa MKS ka is kanang grams aw naka kilogram, naka meter og naka second. So MKS mausad na ang gamit nimo sa usa. So dili na nimo i-mix-mix na, kung naamang galing kay mga lahi-lahi nga unit, imo na nang i-usa. Imo ka nang i-convert into single. So bisag asa ka pili ani duha. Okay? So nakuha na nato ang ato ang mass 1. So nganhi napunta sa ato ang mass 2. So ang mass 2 after sa paggawas ni Jadinia, gi-measure og balik kani nga tank. Wala siya gi-transfer nga niya, gi-measure kani nga tank. So pagawas ani ni syempre mausbo naman po lang mga parameters ani kay mo adjust man ka. Every time nga imong kuhaan ang mass nganhi kani nga part, imong kuhaan ang mass, automatic mo adjust ning pressure og volume para mo compensate si just sa imuhang nawa nga mass. So automatic kani ang imuhang pinaka-bossing nga formula. So if imo gining kuhaan, automatic kaning duha is mo adjust or bisag asa ani nila ang mo adjust. Basta automatic ka nga mo fall gadyo ka sa relation nga PV is equal to MRT. So sa nahitabo diri nakuhaan man kag mass, then gihatag ka diri ang naosbo nga pressure is 200 PSIA na din na kay 85 degrees Fahrenheit. So makuha gihapon na nato ang mass nga pila ning gawas. So not necessarily nga kung naa kay mga tangke then kuhaan nimo og mass, imong kalkulahon tong mass unsa man tayo pagtimbang to. So actually dili na timbangon, imo ra nang kalkulahon ning nga mga parameters ni Jao. Na kay mo measure og temperature, din na kay pressure, so you are good to go. Sige, so anita sa to ang for mass 2. So for mass 2 na kay PV, P2V2 is equal to MRT2. So na kay mass 2 nga naa.
So mahitabo ani, ang pressure nato is 200 din naka PSIA ka times lang nato na 144 para ma pound per foot. Then ang volume nato is pi times 3 squared times 40. So naka inch cube man ka atong i-convert ang feet into inches pero ato i-cube. So 1 over 12 cube. Then naka M2 times R 59.35 times temperature nato is 85 plus 4 60. So wala ko nagamit og lain nga mga kuan, nakarangkain ko kanang usar ka linya nga ho ang gigamit nga mga formula, mga units, katurang unit ani. So automatic makancel na for mass, makakuha jud ka automatic og pound mass. So ang imong mass to ato i-calculate, sundon lang nako ang book. Mass to is 0.5828 pounds. So muna itong mass to. So ang mass used na to is equal to M1 minus M2. So ang M1 is 0.7218 minus 0.5828. So ang mass used is equal to 0.1390 pounds. So muna ito ang mass nga nagamit. So this is used. Pero ang percent mass is equal to mass used over total mass original. So kung atong i-by percentage na siya, mahimo na siya nga percent mass is equal to 0.1390 all over M1 nga 0.7218. Equivalent na siya sa 19.26%. So muna atong answer para sa A. So kaning atong B din ya, what volume would the acetylene occupy? So katong ninggawas nga acetylene ibutang ang katong masa ninggawas nga acetylene ibutang ra kuno to nimo sa condition nga 14.7 ang pressure, then ang imuhang temperature is 80, then constant man ang imuhang 59.35 sa R. So makalculate na to ninyo, kamo na lang calculate, basta nga na ra ang iya pagka-solve. Okay, so nga na ang example para sa to ang gas. So kani ikaduhang example nga na is medyo tricky ni siya. Pero manageable gihapon. So mo niyang ijahang problem. So mo na ang problem number to. Okay, actually number 3 ni siya sa book. So nilaktaw lang ko kay basic lang mang tong usa. So it is planned to lift and move logs from almost inaccessible forest areas by means of balloons. Helium at atmospheric pressure, so that is 101.325 kPa at temperature 21.1 degrees Celsius is to be used in the balloons. What minimum balloon diameter, so it assumed nga spherical shape siya, will be required for gross lift of 20 metric tons. So when we say balloon, so ato lang ninyo siya nga hot air balloon or unsa. So magdrawing lang tag simple nga setup nga niya. So that is your balloon. So this is helium. Then naa daw kay weight. So asa man ang 20 metric tons? So ang 20 metric tons is ang balloon itself plus kaning imuhang PC plus kaning imuhang load. Kay gross man ka, so meaning kana tanang gidas imong helium. So ang gross nimo, so gross is equal to 20.
So that is 20 metric tons. So ang imuha daw condition dira is 21.1 degrees Celsius and 101.325 kPa, or that is 1 atmosphere. So atong buhaton ni nga ni pila man di ang kaya madaog niya. So unsa man to pag evaluate ni? So ang dili makahibaw sa unsay concept sa imuhang dili makahibaw sa concept bitaw sa si tawag ani. Ang dili makahibaw sa concept sa buoyancy, so medyo maglisod jud siya og ansiring ani. So maghatag lang ta og lain nga adi na lang kanina lang nga diagram. So nganong ang pangutana ani, nganong nga mo lift man, nganong mo lupad man ang material. Siyempre, di ba, maingon man ka nga gaan. So, how ka man kung gaan, nganong mulutaw man gajod? So, try to ask yourself lang, i-pause ang video. Gusto mag-challenge, try to think for yourself lang, nganong mulutaw? Okay, so ang rason nga ng mulutaw, take for example, ingani. Kung nakay balloon, din dili man na hangin yung gisod nga, gaan pa na siya sa hangin, mulutaw. Pero, by what amount man mulutaw? So, unsa may ganang specific nga nahitabo gajodana. So, i-consider lang nga ingani ang nahitabo. Okay. So, kung naakay boundary nga niya, at ibutang nga naakay, naakay basin. So, kung naakay basin nga naa, sa butang na is container, di naakay boundary sa fluid. So, testing lang na ito nga naakay boundary sa fluid. Kana. So, every time nga mubutang ka o boundary niya, boundary lang na same time maupo na ang iyahang surface ay imuhang fluid, so maghatag lang tayong example, tubig lamang o bula. So kung imuhang tubig, imuhang tubig, imong sudlan ang dyang boundary o kanang bula. So ang imong bula atong gi butangan niya sa surface lang. So dili pa na siya mulutaw, kay igo na siya nag-touch sa surface. Pero if ever nga mo-touch na siya sa sud sa surface, timan e, para makasud ka ug ingani kadaghan na sa imong boundary kaning hang gisubay, dapat i-displace nimo ang tubig na nga naa. So imong murabag imong palayason ba, mahitaboy nga na if ato ning i-push pasud, ang imong boundary sa tubig is musaka patakilid by the same amount sa unsa tong imong gisud nga volume nga naa. So nagmatter ka sa volume. So if mo nimo boundary sa tubig, wala pa kay gibutang din ang bula ahong gipush. So ang kaning aho ang space nga gi-take up sa bula, kaning space nga na-take up sa kantong na submerge nga part sa bula, iya mo tong gi-take up, di ba? So naa kay tubig sa imuhang kanang system, or naa kay tubig nga gipalayas. So asa man siya padong? Mo elevate siya nga ni sa kilid. Kabantay ka nang kung imuhang isod ang imong kamot sa baso, majabo ang baso, di ba? Kay para makasod ang imuhang kamot, dapat imusang palayason tong existing nga ning gamit ana nga volume, which is ang kadtong tubig. Then ang kanang imong tubig, naam na siya weight daan. Mag-ilog na sila kung kinsa ang mo-occupy ana. So syempre, by external force ahong gi-push padong ang bula sa boundary. So nakasod na ko sa boundary, pero agahong ang katong ahong volume nga na take up, ahong gipalayas ang existing nga fluid ana, which is kaning shaded part sa kilid, kani hong gi shadean kani. Okay. So kana. So nganong mag-ilog man? If ever gali asay mas bugat ani nilang duha, timan ni ha. Timan eh. Ang kung imagine na lang if ahon na ning gibuhian kaninga bula. So ang timbang aning bula, so ang weight sa imuhang ball is equal sa imuhang weight sa water nga na displaced. So nagtimbang ba if ibutang nimo nga 10
kilogram ng bulaha by means of gravity, magbita dana ni dya. So expected this is 5 kilogram and this is 5 kilogram. Nagbalance out si dya kay nag kuan man si dya nag na balance out si dya kay equilibrium man si dya. So naka sa state sa buoyancy, kabali naka sa state of equilibrium. Ano ning gibuyan? So timan-an nato ang timbang sa entire ball is equivalent sa timbang sa tubig nga imong gipulihan ngan hinga part. Kay kung ato ibutang nga mas bugat pa ni imong tubig, syempre agka ni di ni makapenetrate, mulutaw gadyo na. Mao na nay rason nganong naay mo lutaw ng mga balon unsa pa nang anaa. So inga na ra pagka-explain sa buoyancy. So ang mahitabo dinhi a timan i kanang fluid by different densities ni, so naa kay air sa gawas, so naa kay air sa gawas, din na kay helium sa sod. If mao niya tong boundary, timan anan to nga mao niya tong atmosphere, so atmosphere is to apanas kalawakan mag naguna ang atong surface atmosphere, din na naman ka sa interior, naa na ka sa sod mismo sa imong atmosphere. So kaning imong helium para ma-occupy nini dyan nga space, iyang gipalayas ang the same, iyang gipalayas ang hangin nga naa dapat nga naa. So by any means, so medyo ang imong atmosphere ning saka na nagamay nga naa. O ko atong i-example same nga niya. So tungod man kay mas bugat man ang air kumpara sa helium, ang tendency ana ni dya, iyag yung palayason. Kana ito doon na i-push pasaka. Same din niya. So atong ibutang nga mao ni atong helium, then mao ni atong air. Timan niya, if bugat pala man gadyo ning ato ang ball, mauslubra na padong sa ubos. So why mahimo ning air? Aw kani imong tubig nga respikas. Pero if ever nga arang ka bugat po ni imong tubig, aga ni pong imong bula, dili na makapenetrate sa sod. Kutubra na sa surface, mulutaw gadyo na. So sa same case nga niya, ang helium is second to the lightest element man. So hydrogen din helium. So ang helium is arang kagaan din ng oxygen is bugat by more than time 16 siguro na mga naara din ang apart. So ang kaning imong helium, ija dyan na isaka sa babaw. Unless na lamang kung pugna ni mos imong load. If makahatag kag equilibrium ana, mulutaw na sa hangin. Kanang ma balance out si Jaba. Kung atong drawing on nigbalik nga niya sa kilid, mahitaboy nga na ni dya, ang weight sa imong helium mas sa imong helium ato nang ibutang padong sa ubos. Kay ang rason ni nga na niya kuan man pud si dya kanang naman sa dya timbang mismo, birahon man na sa gravity, dili man na exempted, plus 20,000 kilograms nga load. Okay, so timan eh nga naana ka sa boundary sa imuhang hangin. So ang hangin nimo ana, naman po kay hangin sa palibot nimo, mupush po na si dya padong sa ubos. Same ani, mupush si dya padong sa ubos kay birahon po ni sa gravity, magilog sila sa gamay nga space. So kung asay mas bugat ani nila, motoy mo daog. So kung kusgan gano'n ni mo push, agka ni musaka doon sa babaw. Pero sa case nga niya, kaninga tong example din niya, momani nga to ang air, ang pag-push ani ni dya sa ubos, ijahang palayason ni siya sa ijang boundary. So equivalent ana is nga tong mass ato ang air at ato nang ibutang sa pasaka or ato ang weight, mass or weight. So inga na lang. So makaingon ka nga ang imuhang 20 kilogram nga load equal ra na siya sa ato ang weight, mass ato ang helium, adiliday na balance out na ni siya ha. So ang 20,000 nga load plus mass ato ang helium is equal sa mass ato ang air gi-displaced. So ato an na lamang pangitaon ani, isa to ang mass sa air o gato ang mass sa helium. Okay.
Pero ang ato ang tujo jud tinuod is ang ato ang volume, pero ato sa lamang testing ang pangita ni. So for mass ato ang helium. So for mass sa helium. So for mass sa helium. So PV is equal to mRT. So atong i-manipulate ang equation, m helium is equal to PV over RT. Okay, H ina. So mass sa imong helium is equal to P. So sa may ato ang pressure, ang ato ang pressure is sa helium, so na kay 101. So ang pressure nga na experience ato ang helium is katong atmosphere, kay hunahuna wala ni naghatag og force ang balot niya. So ang kaning iyang enclosure is mura ra ni dagtela or unsa, so wala na naghatag external force. Ug unsa nang nasa atong atmosphere, mausad na ang ato ang kuan sa helium, temperature sa aw kanang pressure sa helium. So P na to is 101.325 times volume na to, ato lang nang tawgon og volume. So timan i ang imuhang air ug ang imuhang helium nag-share lang og the same volume. So kaninga volume atong gi-identify, kaninga sphere. So this is your volume. So kaniyang ato ang gi kuan. Ang air nga gi-displace is equivalent sa volume nga gi-occupy po sa imong helium. So the same volume sila. So na kay volume. Then ang imong R for helium is 2.077 kilojoules per kilogram ni. So this is kilojoules per kilogram degree Kelvin. So this is kilojoules per kilogram degree Kelvin. So this is kPa or equivalent to kilonewton per meter squared. So naka meters ko direta na, naka kilonewton ko sa to pa diri naka kilojoules pod ko. So equivalent lang ni siya sa temperature pod nato diri, so 21.1 plus 273. So this is degree Kelvin. So good to go na ta. So ang ato ang mass sa helium is na kay 0.1658 times volume kilograms. Mao ni ang ato ang volume. Amo ni ang ato ang kanang timan ni wa man tay value ani, so ato lang i times, basta kahibaw ta nga 0.168 times volume ni jamo na kadaghan nga kilogram ang imong mass sa helium. So move ta sa ato ang mag-move ta sa ato ang mass sa ato ang air. So for mass sa air, so m sa air is equal to PV over RT. So ato ang pressure is 101.325 times volume all over. Ang ato ang constant ani is 0.287 naka kilojoules per kilogram ni. Pangutana lang dyan magpaniguro if na may kalibugan sa mga units, times 21.1 plus 273. So ato ang mass sa air is equivalent to 1.2001 kilograms. So mo niyang ato ang duha ka value. So kani nga to ang duha ka value, ato nang i-input og balik nga niya sa ato equation, first equation. So for 20,000 kilogram plus mass daw nato sa helium. So 0.1658 V is equal to 1.2001 V. So therefore, ang ato ang V, i-shift solve nato
Ang value sa ato ang V is 19.337 meter cube. So muna yung atong volume. Di na ito nang i-reverse lamang. So 4 diameter. Diameter. So para sa diameter daw. Okay. So ang volume sa ato ang sphere. So nani sa solid mensuration, equivalent lang na siya sa equivalent lang na siya sa 4/3 pi r cube. So 4 over 3 pi r cube equivalent sa 19,337. So ang atong r is equivalent to 16.65 meters. So ang diameter na to is i-times 2 lang na to. So naka 33.3 meters. So muna ang ato ang kana diameter. So inga na kaimportante ang pagtuon sa thermodynamics. So if you're asked to kanang design a balloon, so basic na lang para nimo kay kamao man ka thermodynamics. So natin si Sari nga magtrial and error ka kay in making balloon and such equipments, mahal kayo ang gamit niya. Mahal kayo ang mga material. So dili ma-risk sa mga kumpanya nga magtrial and error. So mangita do sila tao nga kamao. So mao na musud ang mga engineers. So imagine ang concept na to, kaya na to hibaon. Pinagi sa thermodynamics mo nang gipatuon ta ni tanan kay bisag asa ta ilabog kamao ta basta lamang maningkamot mo na invest in kana education jud. Okay, so para sa next na to nga topic, atong i-topic ang specific heat. So kadtong duha ka kuan diri kaya na to ninjo, kadtong duha ka example kay upat man ni ka example, so mo-move ta sa ato ang specific heat sa next na to nga video. Okay, thank you.